Dito tayo utol, magluto ta sa stingray adobo sa gata. Tara to kauban karon no. Tara. Ayo. Meow. Tara. Tara to stingray. Pinalit ra ni. Umitaw. Okay, daog. Taga. Ya, tabit makinlo. Dagay murag patag-patag dadapit ng mga bato. Okay kay na daw. Spato daw. Matik. Itong gamit tigin na ang ilimtan. Matik na ni. Si Ardim sa makinlo. Mama niya ang master niya. Anak mana? Butangan sa balas. Imo na siyang puron para mawa yung mga danlog. Pwede na sa kiskison. Umitaw. So start tayo. Start tayo nakaihi oh. Pero indog. Anak mana? Atay ni. Oh. Mata gawas. Ay. Oh, sweet nga ni. Ate nang Matik nito yung stingray no na. Ready na sa luto. Apa dia? Ara to sagol sa kuan. Sa atong kuan. Adobo sa gata, stingray. Right. Matik na. Try ko ila eh. Ay siya kaya naglangan pa oh. umitaw. Ipagpili pa ni mo sa one eh. Ngano man eh. Ato ni kuan sa one Facebook. Ay sa kinalangan. Uy, open. Open init palpak. Host butang ato. Butang ato Bombay. Bila din. Bila. Sili sili. Dungan na. Dungan ni. Lat din ni laton. Ano na. Ay papagod pa si mapait. Butang na tanan. Ate. Butang na to na stingray.
Apil naman 10 na to. Latog tubig gamay. Okay. Oops. Tubig. Ito na. Mana. Chili powder. Ito gamay lang. Okay. Matik. Kaya kuha taginid deh. Kanina gamit ni. Daog. Nilin Madaos. Watching from Canada. Suka betul na to. Kamay lang. Tuyo. Kamay lang. Up, daog. Movement deh. Tara tong gini to. Kuha to. Deh. Daog dah. Matik na. Ay ay ay. Timpas ang baho na. O niya. Patay. Atay. Patay. Sagol. Yawar. Talog. Matik na. Penting ng dabaro. Bira na to, Magic. Surut. Laki naman. Chin, gamay lang. Okay. Balin pops lang. Nagkuha siya, luto ka ng palba. Sa tawag na rin. Stingray. Yeah. Asin no? Naro. Yurot. Oh, gamay rin day. Okay. Asin maparat ra. Matik ko naro. Paminta day, utangay day. Amen. Daog. Oh, nara. Luto na. Matik. Naro. Shotulo. Nahilo. Atong kuan o kuan ulo kay para safety gid way pa it. Trabaho si Escondino rin. Trabaho lang ano na. Papa. Alo ya oy. Atong bitsin siya. Pas kayo maglay oy. Eh, bitsin na day gamay lang. Asin ibubot na nan. Ha. Oh, tira. Labi ba kuno kayo? Alo oy. Daog matik. Yap, pagod ka sa balik ko. Ugog kay ko. Ay, okay naman. Hugas din. Hinugas sa dagat ba? Okay. Okay, daog. Ay, pusara. Ay, pusara. Dormir. Narato ka mo doon ba? Yan, tolerante. Yung. Mispala na dahil ka karon Sabi na. Na, yan na, pagbako na. Ibako na, balhin no. Kaba. Tambako. Para ano baso? Oh. Kanta. Brad. Brad. Talo mo. Wala mi ang kuan? Ate, laboy, magkuhan na sila. Hard. Ha? Kita sila mga kaon tangan rin mag... Ah,
Laboy ba mo? Nalang ako. Kita sa live kauban din. Kauban ni kan paulo maki. Na cici magapon mo kupo. Artista na. Amo kauban no? Lagi mga kupo. Lamon de, dole de, lamon de. Ginagmay ra. Diri ato ko na hingo ko na. Ha? Ngano man? Pag yung mga bagi, Sinilaw. Halo, Parato de. magod na. Pag dili halang mo. Ha? Dulitan deh. araw. Ulitan. Kuha na eh. Sila ba daw? Ano? Direk bahaw. Dire ako. Magugat ako. Tikida. Ay bagi ka. Atritis o atritis. Masa tutuan ako sa imo? Atritis. Pangurusan na. Medyo. Pangurusan daan ba? Nesting rin nato na raw. Kawas binjo eh. Nasa ilang balay? Na binjo ilang balay? Dong! Ibimbi mo na. Mahak. Ang barang ako. Si Binjo. Tara atong kano. Sabi. Pao. Ito na to da. Kimpi. Tingre. Picture. Be, kinalaman de. Kaya ni Lucy. Nawala. Inunan ako. Manawala mo ha. Ngamot na to. Nesting rin. Ngamot. Kanta. Kumukuang. Tagan kami oh. Tuon na ka. Kaon. Ha? Kuha pa. Ako na. Di sa kumutuon ka. Kinamot ba?